Kini nga pag-ampo sumala sa request sa atong higala. Kung mutuo ka sa gahom sa pag-ampo, kini nga pag-ampo para usab kanimo. Ug i-share usab kini sa uban nga nagkinahanglan ini. Among langit no Amahan, nga labing gamhanan ug labaw sa tanan. Ako nagaduol diha sa imong trono ug nag-ampo diha kanimo, nga ikaw magapanalangin sa among mga kinabuhi. Labi na sa among mga pagpanginahanglan. Sumala sa request sa among higala nga siya nagkinahanglan sa espirituhanon nga kalampusan. Salamat nga ikaw magatubag niini alang kaniya. Salamat nga makalabang siya niining maong mga espirituhanon nga mga pagsulay diya sa iyang kinabuhi karon. Anaa siya sa kalisdanan, anaa sa mga pag-antos, anaa sa pagsulay sa mga tentasyon, anaa sa mga pagsulay bisan sa mga paglutos, mga kalisdanan nga iyang nasinatian karon. Salamat nga siya makalabang niini.